Good morning, sir! Okay, good morning. Oh, asa na pong isa? Absent na pod? Nanangawat pagurutog lubi, sir, kay walay pambalon. Gani, anabyan na siya kabasa wala siya pambahanan kay manguha dayong musaka dayong lubi sa ilang silingan para ibaligya. Ya makunsa man tarnon, sir. Pas na prodo kayo. Mag-unsa ta karon labi bitag mag kwanta og mat dayon di kag di kabalo di kawal patulog-tulog dayon. Okay karon, mag-PE ta. Yeah! Napaborito good na ako ng PE, sir. Ako po sir, kay ganahan ko ka ng mga sport, kanang mag-jogging-jogging, kanang music, kanang sayaw-sayaw, na paborito, kaayo na ako na sir, ay, kay hawad manggug kaayo ko, ana. Na ako, pod. Ikaw, Juros, na. Di ko ganahan na, sir, ay. So na pong isa oh. Tanan lang subject ba di ka ganahan. Unsa pa gyud ganahan nimo di ay? Basta ka akong giingon ha, mag-PE ta karon para mohiyos-hiyos pud na imong lawas oh. Kapoy kayo ng PE, sir, oy. Napa na mamayat ka, Juros. Gani, kay dako nagkikaglawas o mo ng bugat kayo imong lawas ilakaw-lakaw. Na, maglugos sa dyan na siya. Ug baktas tungod siyang lawas nga puting dakua. Tama nang ingon ni sa mga classmates oh. Kay nagtan-aw siya sa mga lawas oh, parte nang hanga ka gyud na para ma-exercise po na imong lawas. Kapoy kayo, sir. Di ko ganahan na, sir. Gusto ko magdula-dula. Sus, Ginoo ko, mao gyud na masulod si mong utok Dios ba. Mao nang sikag balik-balik, 5 ka tuig ka nag-daycare, hantod ka ro ikaunom na nimo ka tuig. Mo gusto gyapon ka mo balik? Ganahan ko magbalik-balik, sir. Kay na may mga feeding. Nahangod yung kinikaon si Juros, no? Gani, to pangutan-on biya kung unsay answer sa 1 plus 1, di biya kabalo. Di jud katubag na. Pero kaon noon, dali ra kaayo makatubag oy. Gani, abdi kaayo. Sige, tama na, dili na magles-lales. Basta kay manggawas na ta para masugod na tong pasingot-pasingot. Sige na, Joros, dali na. Pagdali na diya ba, pas ayaw budak-budak maguba na to eskulahan diya kay wa patay kwartay ka repair ana. Dali na. Yay! Boy, na mapiin ta. Oh, sige na, dali na. Dre mo tulo, linya mo. Kay dito atong padagan nga exercise. Dali na. So, ka budak mo yun yung isa oh. Budak-budak yapon sinata sa gawas. Yay! Kung saan ta sir? Nabitay kay gwait si Juros pagpapraktison og kuan PE. Uy, pagkupilit ka Sir Julos na kapoy ba na si Sir og tudlo sa ato nya dili ka mo kopilit. Nabala lang gud para mamayat pug ka ba? Gani nya tagaan man gyapon tag plus points ni Sir ana. Nyaman kay tagaan po tag feeding ni sir. O na may kaon nya. Inikahuman natog kuan school. Kaon sa tadaan bago ta practice. Oh, kaon ang pwede sa mong una-una oy. Makatikang lang kagamay ba wa na ang imong kinaon mo. Os-os lang gamay. Kaon dai po din imong gusto. Pastilan saon, bitaw sa paggamay sa imong lawas. Sige na, dire. Dili lagi ko, sir. Uy, sige na, Juros pala magsugod na ta. Na dugay na po kaya ta manguli ane. Mo gani no, nadugay kaayo, pakit-cute pa jud dira ah. Sige, nganin na lang. Ay, kung bundak-bundak ya kay sos, Ginoo ko, wala ka sa inyong balay. Narata dre sa kung ako nagtudlo nimo. Sige, dre. Tanawa sila unsa ilang buhaton mapis buhaton nimo. Sige, una, dre. Jumping jack ra jumping jack. Pastilan nimo. Nakadali ra ana sir oy. Gani. Amo ning bag sir. Na ana naman na oh. Ana. Time na. Choe. Na ano ka man na oh. Oh, Joros, nakita nimo? Ingana raw pila ri pag ana-ana pila ana-ana sus kanay imong reklamo no gibuhat nimo sus. Tanan nimong kaloris sus mamakuan-kuan gamay kondisyon kanay imong lawas mugahin imong lawas mo kuan ka mo masil kay manggawas basta matsuhan nimo mo gwapo kag samot. Dili lagi ko, sir. Lagot na ko, sir ba? Natapulan jud kani si Juros all. Gani, pagkupirit dira Juros na ibagsak jud kan Sir ba na balik na po kag Kinder College. Bagay nyo, be. Lagot na ko ninyo ba? Oo. Hoy, ikaw ha. Ikaw pa inoy dalunon kayo. Ikaw pag yun masuko manghagit pa nung kag sinumbagay. Dili nga na. Dapat kay pasalamat ka dalon kay mga classmate para mo
Pasar ka para man sa mong lawas, God. Na, masuko nun si Joros. Imbis tabangan nun para mamayat siya. Gani, pamugamay ang lawas, no? Nya mo dako po diyang pututoy. Na, gani. Kay ingan ang lawas gamay kay napututoy, oy. Na, si putatay. Pututoy, God. Okay. Nahumana na lang sila, oh. Ikaw wala pa yun. Plus 10 points. Ikaw, 0 pa ha, 0 pa. Okay, jogging. Jogging mo na to, tuyok, kalima lang tuyok. Ang ikaw ha, 0 pa ka, sila 10 ha. Pag kisay makahuman, plus 10 points na pod. Na, bahala mo ng 10 points do. Lagot ka ayo. Na, bahala dyo ka, Joros. Dyo ka matagaan ni Sir o gwapo nga grado. Gani, kami makapasar na ikaw bilin gapog kinder college kapag igbalik-balik kinder college, oy, no? Oo na, bahala ka. Ma-first honor siya, masikan ko. O, di, nindot kayo na makadawat pag mig award, medal, daghan kaayo. Na, mag-jogging na tata. Masandiin na siya. Tara na. Tuwa na oh. Tanawa oh. Tuwa na yung mga classmate oh. Wa na kondisyon kayo mo jogging pag night 10 points. Ang ikaw sus, nagkaluya og samot. No, unsa pa may gi-eskwela ni mo, di ka mo apil-apil. Unsa, wa may mo pasar og mo eskwela, mo attendance lang. Sus, ginoko, wa mo pasar ana. Tanawa yung mga classmate oh. Kondisyon kayo to raw. Pabalik na sila, pabalik na. Ang ikaw diha, nagpundo kay pulis maot kay pong naong. Lagot na ko ni mo, sir ba? Tayo karoon na. Tora oh. Asa na po ka to paingon? Huwag mo to suguan nga lakaw. Diri raw ta. Sus, pastilang gini bataa. Lagot na ko ni mo, sir. Silun ta karoon, sir. Lagot kay ka. Tora oh. Nagyaw-yaw na. Unsa may abri-abri ng bag. Bao na po siguro na. Pahala ka daw. Wa ko'y panahon ni mo. Kini diri ko sa mga estudyante nga kugihan kayo. Sige, jogging. Uy, silun ta ka. Lagot na ko ni mo, sir. Silun ta ka. Ano mo ko tilpo sila? Nahangak makayo, Sir Arn. Na, tama na to, sir, na hangak na kayo, lugos na kong ginawa. Na, si Joros na po'y pakuan na, Sir. Oh, sige. Tama na nito. Tama na. Asa naman to? Bantal ni Ron be. Hoy, Juros! Unsa naman ka? Di lagi ko, sir. Hoy, sisa! Hoy! Lagot na ko ni mo, sir ba? Ginanta ka, dili lagi ko. Lagot na ko ni mo, sir ba? Hala, sir, gigo ko ni Joro sa pusil-pusil. Natagan, Sir.